Oy, pasira na lang yan. Kwarta, ibilin lang yung ay Lario. Tunog. Pot ba? Okay, dahil salamat. Bago magsulod. Kamulay sulod kay kamo chad tanaw sa. Ano ka pa yung kuhan yung mga piso pa no? Wala pa mi kasubod. Namit ko'y baligya mga gagmay pa. Naa ka. Pili ba ni ma? Mani kaber. Dili. Manang free range nga organic chicken, French chicken. Pila na kabulan ni sila? Dugay man siya mo kuan, liye mga di dugay siya mo 3 years. Kay ate. Dapat na lang niya pero itlog lang gyapon sila. Basta nagibaw kita. Pila ni kabuki mo Na kami karon sa Friends Chicken. Yan pa man gaya na mga Ano, lang itlog o. Itlog. Ano mga brown? Morning. Daisano. Dito? Daisano. Nga ako i-deliver. Nara. Ulo na imong gagmay ani. Unsa to imong gagmay dito lay na? So pa. 6 months pa siya bago mo. Pero wala na siya laki. Wala na siya laki no, wala. Walay laki nag-opa gyapon o guys mo gyud siya walay laki. Layer man ang camera gibuhat sa Nagko na ako, Mari. Nagko na. Ito na, para meat lang eh. Saan? Itlog layer. Ini tapay din. Bye na. Ito mga kaibigan. Free range po ito. Bukidnon po itong location nila. Free range chicken. Ay, lalaki oh. Laki, oh. Laki na lang. Yung 10:1. 10:1? Oh. Makaya 10:1. Dugay na ka nagkuhan ni manok? Apat ka tuig? Ang pagkaon mo ani? Ano na ito bunga? Kamura. Wala dyan mo gamit antibiotic kanino? Kami rapod sa ang nagamit sa probiotic. Probiotic. Tanong mo daghang malunggay, Oo. bati, madidi agwa. Ferment ito siya. Molasses din. Kami rapod ito buhat. Mayo. Mga pila ni kabukon niya kuan? Ano niya? Libo na ni Kapin. Gapo yung project. Mas gapo pa ni sa kuan. So yan, division. Oh, division. Para nga mutubo ang sagot sa pika. Sagutan ka ni bagulang niya. Ang style man kung nakay kuan, butangan mo siya kanang neat god nga dili makaon pati ugat niya sa kuan. Tumoy ra jud na makaon lawa, tumoy lang. Tuto niya po nila. Ano na lang yun siya? Division. Try kantira ang mong gitira ani. Tong Madrid de Agua. Mga apat na katuig na ning ano. Pre, katong ipalit ako sa mga pre. Unsa man to kada mahurot na akong tambal, butangan na po na akong tambal o dili. Ano? Isipon ba ang isa pre, hubag mata. Akong ipuak ang amtel. Ipuak na akong amtel ug ipak inom sa iya. Wala ay naulian. Naulian. Daming ano. Kay mo pusa man siya kay laki man.
Dalawa na rin. Dalawa ko. Ay. Doon niya, Hermin niya. 5 months daw, itlog ko. Ang itlog mo, ano ni siya? Magpusa ni Dili. Dili, kaya wala man. Wala nila kayo ban. Clear, ano? So naglahi yung kag na siya laki. Dito para pusa. Breeder. Naglahi yung kag breeder. Pwede inumon mo